Guys, good afternoon. Nag-uol day ko sa kung kuan ba mga saya nawa. Diba ba mo guys unsay nagpaha kani? Anay. Grabe, anugon kay kung saya. Ako ang anay. Ang anay nga dito sa amo tangkal nga gibungkag sa kumbana nimbalhin sa amo kabinet. Nugon kaayo mangani kay dili ang mga kani ganahan ra ba jud kay kuani pero nara sa sidsid pwede pa matapakan kana ra unya kani grabe kayong anay mura siyang ilaga pero anay inugon kaya akong saya na siya madagtapak ang kaning tulo pero kani pwede pa siguro butangan lang nakuukuan punch nga pang punch ba pero kani di na jud as in di na nugon kayo ganahan di pa ni nga saya si anay dali ra kayo simana ra or 2 ka simana nakahurot na siya nakadunot na siya sinina daghang kong anay din sa amo guys sa amo lugar daghang anay kanang bugdo ba nga yuta kanang mo nila nga naay nuno sa anay sud ana do ay mugtuwa na anay ang sud nay daghanan ang ari sa mua anugon kaayo akong saya.